Hi guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, awag naong Aliana guys, await. Arang hubaga. Gabi ini nagsugod, gabi gamay pa ni karon arang dakuan na. Na mura kas impong day. Nito magsikuan, nito magsiari. Wa man day jang mama guys, og City Reverse kay to ashag na nag sa to. Seminar na atin. Ang dad is ila Dr. Ben kay arang luuza ka duwa na kaon. I love you. Sama to na mi guys, maramong pakit ang jagan sa Huwag na resita, resita. pasuot ng priso na likod. Ito namin ay. Ano day? Manukpas ka nga Nauli na mi guys, sa kuang Aliana, gitagaan na karida. Glucoxacillin. Ano ka nagbila? O cetirizine. Wa, basta kay 575 tanan. 5 ml 3 times a day. Ang kani, kas asay sa kaadlaw, bali 3 days pa inam. Cetirizine. Nadugay mi kay da pa may giopirahas Dr. Ben, bataga-asa to. Pinadabay mo si Tersen mo, malipak mo yung kaong niya ba? Kaya pa ito na. Sugod na nagpanahog to. Diyan ka maglaba pa ko. Cheers! I-cheers guys kay arong mo inom. Na, gatas ni. Pag sige na, biki nagniwang na ka. Mula ka kung magpa-check up ang Aliana. Ipa-check up si Aliana guys, kay arang hubagag si Mood. Bibutang igagamay. Sus, ginoo ko. Tuna ba? Espiso na gali na kadyo. Pagdali. Imna, cheers. Otro. Inom. Mo na ang kapangtan ni mo kay magpatimpla-timpla kan di mo imnon. Arhin na ho marpadong. Dubli nagang giinom. Hapit na mahurot agaho oh. Ikaw pagkakainom, gamay ra gi kagluto. Pagdali. Apple kan akaw ang orange tada tukaw kan atong orange. Hello guys, daday kus ubos guys. Suman ako nagpa-check up ni Aliana. Ako din nagpa-check up ni Aliana kay kuan si Ate Ali di ay ug si Tiri to ay giatinan nga seminar. Diyan atlan man pud nga ag simud ni Aliana pagkabuntag ning hubag. Diyan mo atlan man nga wa sa Ate Ali kay to may giatinan nga seminar. Diyan gikan ko prami guys da. Salamat ko kay himuan ko. Nice na hang kuko. Inja nag-uul ko guys dakus ubos wa sa na di ay wa sa day nagbanuban si Lexi na ho nag-uul ko kay si Lexi nagbalik-balik ag hilanat. Wa naman ta tuhilante gabi ja na tong giligo ganiha. Ja karon kay gilanta naman pud. Nag-uul ko ha na naman ang dadun og mas kuan ipa-check up. Ipa-check ag kuan ba. Ihi ug unsa di kuan basig na UTI kay bugnaw man kadugpad sa tiil ja. Mukuag hilanat diya mo balik na pud diya uso ra barog dinggi simbako raman na raman ang pabsinan ugma ang ipa-check up diya agi jada ang amahan no ay way pakabana bahala na to siya nakadesisyon ako nga di na napakita seleksi ni diya bahala na basta nakadesisyon ako nga wa na jay anak daris Alicia. Mabuhi na hosliksi nga ako ra. Di na ko magsalig ni ja oy. Total wa man pud si ja nagpada kada buwan. Magpadara mag tag 1.5 ja makaigo ba day na sa pangkuang liksi, pang eskwela, pang adlaw-adlaw makaigo ba day ng 1.5 mo na ijang ipanghambog na 1.5 makaigo ba day na. Hilasan raman ta hambog kaadyo. Naglabad ang guys ja kanang dari mapas mayor gikan pud minat ang gikan pud mis ibabaw ang giubanan siya nangitag hinog kapayas kay i-cause ilahang project pickles ba to ja grabe mala pagkapayas guys kay tag 40 man pug isa matugali kay nakadakog kwarta kay guwa pa nam uli jud migweda ang kapayas dagan man tag bunga pwede ra man ta pud to ihatag kay daghang bunga ja pa nila panggamita ba ibagas ta pug balik guys na bas ngani ko basta stress pagasig balik sige glabad lagi hang hang dugo ginagmayra baw ngano ni
Hindi na napog ko'y pasa-pasa na. Kalibog ning kinabuhi Pero pasalamat ko kay kanang nay kapoy nagmahal na nga anda mo tabang na mo bayad sa akong motor kada buwan. Salamat ka dun mo ma'am. No need na i-mention kay kasata. Salamat po sa Ginoo. Salamat po ninyo guys kay naghapon mo nagtanaw. Kuan dari guys, isa ka adlaw way kuryente. Grabing iganga kaadyo lagi guys. Sabot mig ngaligo unta mig kanawa sa kay nakatug man mis mayor duha. Nanguli na ramas along og si Jerome. Wa na raman mi nakaligo. Arang uhawa kaadyo gikan po ko na tos tindahan ganing ngita ko ice water. Jesus ko Ginoo ice water bugna pa pud maridyo. Nag-hair banday ko guys kay gahang buhok kuan ganang ning balik nas pagkakulot na ning ibalik siya. Di na ko magpariban-riban kay makaraot. Ana ning ibalik sa normal hang buhok. Tas liksi to guys naghigda-higda tan og cellphone kay mura may jang lingaw. Ana to jang gi painom og kuan tambal. Gi kuan na every 4 hours para di jud mo balik. Gabi nalipay nako kay kuan nagbuntag. Gani harap pa ning balik ijang hilanat mga alas 11. Diya karon mga alas 4 hanap pang ipainom og tambal. Gabi kay araman diyang huto gisuka ni diya tanang plima. Excuse day sa mga nagkaon. Gisuka ni diya por plima. Diya ang gipainom og kalabo ganang buntag sa panagkaon. Ang gipainom og kalabo. Diya kaingan kog di na mo balik. Kaya naman laging giligo, kaya naman lagi hilanti gabiin. Balik naman pud. Gaguol ko, galabad ang Basta mo ni ang ikainga ni Mariano guys. Ngawa na siya anak dari sa Alicia. Ug nga na manggali siya. Kaya manggitsatan nga na ang imong anak. Kinahanglan ipa-check up nga na. Wa man siya reply sa gamay. Bahala siya. Nga na, day siya laog, day siya anak. Major man siya patato-tato, pakyo pa. Baji pa nga nagpakyo. Bahala ka diha. Basta kaya nakadesisyon ako. Kadesisyon akong Mariano nga wag na dyan anak dari sa Alicia. Puslan man, nga na ka imong anak. Hindi na ka napagutos imong anak. Labi na pa doong Pasko, budlay ni mo. Tigbak pa'y pakitoon ka na. Sinsya na mo guys, basta kayo mo na yung desisyon. Sa mga wag ganahin na wa na ko'y mahimo ninyo. Nara na ninyo. Basta kayo mo na yung desisyon kay ikaw mo kunoy ako di lalim. Nga ingana. Chatan ni mo siya nga ingana imong anak ipa-check up ingana. Dapat mo pada siya kay kuan tigsildo naman ron kay katapusan naman ja nganong wa man. Ug niliksi pa di na kuno magpada si papa kay nanay uyab di nagpatato man di na ibalik-balik niliksi na ingon. Ni liksi man ibalik-balik ni Leksig ingon na di na magpadas papa makay nanay uyab na kuno silpong Mariano nga nagakos sila kitaan ko nung Leksi kapag ko mahangol mabuhi man ko nga kamirang Leksi nagtanam des nanay dari guys tanawan ninyo guys nanurok na nanurok nagmagipang tanom ni nanay kuan mo karon ni batong lagi. Arang ugahan na. Maguna na ko dari sugod guys. Ugma siguro. Mahuman ko punpuhog kaloy as Ginoo di na jidalantan si Lexi. Dan ako magunas. Ubus na na. Among tamnas nanay. Bo asa si Tiri magtanom og mani. Kadungit na. Magtanom ako no jag mani. Arang labara jus ang uoy. Ay Ginoo ko. Ay, nagano, ang nanay. Dari siguro stiri magtanom og mani. Hala, namatay lagi kuan. Malipong ko guys, inig kuan. Mupukong na kong karijit. Diyan, inig mubarag ko. Malipong ko karijit. Ay, ukra. Matutang Lexi guys, atang hikapon og naulian na ba?
How are you, my baby? Hi, I'm Sheriff Labrador. Mag-ilis kag sa nina ka, kag ipaningot na ka ka. Throwing things. Yorot na magpagibar og yakol. Ilis kag sa nina ka, sa nina sa taas ka, dali. Nakaw, sa nina sa taas ka. Hi sa kanila, dali. Hi guys. Mag-ilis ako ka. Love you yan ah. Ali sa imong naong, baby, mo tanaw ko, day. Tanaw ko sa imong naong. Ngit-ngit na rin guys, kaya pa'y kurente. Di, uy. Di. Nakaw na, pag-ilis na. Ay, nabintahan na imong naong, day. Thank you, Papa Jesus, no? Mama, mami. Tapos langit. Dali na, be. So guys, maura ni akong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tong tanan. Amping mo kanunay o asaman mo karon guys. Thank you for watching guys. Bye!